Ni ata diri karon sa aning dagat mga idol oh. O tubig na akong itumban mga idol. Pero karon mga oras mga idol kay hapon naman mga idol pero natingala ko mga idol nga init siya mga idol. Oh. Init siya nga tubig mga idol. Tungod siguro mga idol nga kini siya mga idol nakapundo na siya mga idol. Walay iyang gidaganan bitaw mga idol kay wa man siya kilotsan mga idol. Muning init siguro ni mga idol. Oh. Ako sa gitumban mga idol oh. Init siya mga idol. Kaya nakapundo man siya nga tubig sa dagat mga idol. Dili dapit sa lapihan mga idol. O nakita niyo na mga tanong mga idol oh. Oh. Muning tanong mga unsa ngalan ni tanong boss? Oh. Pagatpat nga kahoy mga kaidol. Mo kuno ni sa mga kaidol kining mo ni siya nagpugong sa unsa na boss sa balod o kanang hangin. Ang kining pagatpat nga kahoy. So kinahanglan yun mga kaidol. Nga kini nga kahoy mga kaidol. Ato yun siya atiman mga kaidol. Dili na to hilabtan mga kaidol kay mo ni nagdala og pugong sa hangin o kanang sa balod mga kaidol nga ang balod mga kaidol dili mo paingon dito sa mga balay mga kaidol o kining mulapas pa diri sa lapihan sa baybay mga kaidol. So init kay mga kaidol oh. Ang gitumban ang tubig mga kaidol. Oh. Init kasi mga kaidol. So siguro mga kaidol, tungod siguro ni sa kanang walay kagawsan niya tubig mga kaidol ba kay ditong napita nga porsyon mga kaidol dito dili po siya makalusod mga kaidol kay ang atong unasan mga kaidol to ara man dito sa unahan mga kaidol oh. Layo kayo. Oh, to dito ang kuan yun sa tubig mga kaidol kanang lapihan sa tubig ba kanang sa pagkakaroon nga oras mga kaidol kay hapon na. So to dito siya kini nga tubig mga kaidol init siya. Mo napundo siya ba. Tungod sa kainit sa kadlaw kanina mga kaidol. Muning mo siguro ni siya nga init sa tumban mga kaidol oh. Init kayo mga kaidol. Mura siya kanang nagkuan bitaw ka kanang ininit tubig mga kaidol. Nagpabukal ka. Ginani yun siya mga kaidol. Pero madadala ra siya mga kaidol kay matumban pa man siya mga kaidol. Dili pa man ta mapasok mga kaidol. Og diara ta ko to mga kaidol og daghang salamat. Og usmon ko maayong hapon mga kaidol. I love you.